sa kaawit. There's a calm surrender to the rush of day when the heat of a rolling wave can't be turned away. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Fredo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Can You Feel the Love Tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? I was led to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. There's a time for everyone if they only learn that the twisting kaleidoscope moves us all in turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors when the heart of the star-crossed Voyager beats in time with yours. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? I was led to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napadal sa iyang suwatang karon, mukining ko sa kalalaki nga nagtago sa iyang address sa Danau City, Cebu. Gato magtatampo, nagdasingan nga, Fredo. Nganong karon naman ka na uli? Hapit naman alauna. Nagbuwat pang guguglas nga pasahero day.
Una ko ni uli. Ano Mao kung pa? problema? Tod. Yung akong kita ron adlaw. Ikaw na pahala na? Salamat kay Dungaw. Una ra ba na itambal si Inday para siyang hubak? Ha? Mo ba? Sige lang. Mangita ko sideline. Basin pwede ko makasidline o extra sa mga construction. Sige dong. Salamat, Aniha. Oh, asa man ka? Mapaganay pag-abuti mo din sa bahay, kang nagtrabaho construction. Bulakaw ng sagka? Mamasayro ka day. Ano ugon pod? Anya dong, imong pahuway. Okay ra ko. Ikabalagan ako. Kinahanglan akong mudoble kayod para ninyo. Makasakitan gani ko nga mag-una-una para sa tong anak. Siya ra unta usa nga tong anak, pero murag daghan kay siya katunga. Tungod kay igo ra gid kayo nga kong pangita. Dong, Fredo. Gani day. Makahunaw na ako basin na ka. Nagmahay na ka nga ako ang imong ipakaslan. E wag na ako matuman ng akong isaad ni mga hatagan tigag nindot ang kinabuhi. Dong, ay gud pagsultian na. Ay gud pagpakawa sa paglaom. Kung hindi mo ko mawadag paglaom, kung kada adlaw problemado kay ta. Kung nasa da kwarta para kao na to. Labi na gyud sa mga higayon kung atakihon sa Inday sa imubak. Dong, Fredo. Nadlo ko day. Nadlo ko. Basilunya tungod sa kakuwang na to. Mangita na kaglain nga ipulin ako. Ayaw gud pagsultian na ko. Bisag ka no sa dili ka na mahitabo. Mahal kay ta ka. O dili mahitabo nga magmahay ko nga ikaw akong gipili. Tungod kay akong nakita kung unsa mi nimo kapinangga ug kaya nimong buhaton ang tanan para namo. Day, salamat day. Mahal kay ka namo ni Inday, Dong. Mahal sa kayo tamo day. Napasensya na dyo kayo, Fredo. Wa ko'y ikahatag ni mga sideline kay wa na mo ko'y project good. Mau ba? Ano ko na eh? Pero kung kinahanglan yun ka, pwede ti kang ngadadon sa kung kaila. Nato si ikahatag ni mo pero wa ko makasuhito kung saan trabaho Yan sa man interesado ka. Kay dadon ti ka dito. Sige, sige. Wa ko'y problema. Okay ra ko bisan unsang trabaho Mao na. Kung ganahan kag dinalian nga kwarta, na ako'y ipatrabaho nimo. Unsa man na, sir? Mamaligya og shabu. Kaya nimo? Unsa, sir? Sir, delikado na. Kuyaw na kung masakpan ko. Aw. Masakpan lang ka kung magpasakop ka. Pero kung matarong nimo imong trabaho, ay kay ka. Sir. Una ako sa na kumayo, sir, ha? Sige. Kung makahunaw na nagani ka, kahibaw na ka aning lugar, ha? Anhian lang ko. Dong, naningil ra ba sinang meeting sa tong giutang atong na ospital si Inday? Kung di ko nuta makabayad, iyat ang ipapriso. Unsa day? Dong, unsa itong buhaton, ani? Sige lang, day. Mangita ko pagi.
Bisit. Kung kano sa akin lang kay mig kwarta. Naguba pag yung tricycle. Lain na sa ni Gastor. Ay. Mauli ligyog sa iyo, ani. Bata. Sige pa, kausa na lang. Inhale, exhale. Day, nga naman mas inday. Anong gihubag mo mayo? Gikapoy og labas sa mga sinina. Okay na, ha, nak? Arang-arang na, ma. Ano nga nang gipalabam sa di mo bata? Nanihibaw mo kang bawal niya, di ba? Siya man mo inamugos nga mutabang nako. Susbisan, ha? Ikaw ang inahan. Dapat nahibaw ka sa mas angay ni mong buhaton. Pa, ayaw lang ta sa bis, mama. Ako man mo inamugos kit nga matabag na pa. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nakaluto na ko. Day. Sorry ha. Kung nasigitan ti ka kanina. Saan kapoy mgod kay ko. Nya, nagkuba pa yung tricycle. Nakamisang gastuhan. Ako sa bitaw. Gikapoy man sa kong dawat og laban na tibok adlaw aron lang makakwarta. Sorry na. Pasensya na ha. Sa ato na ko kanina. Sorry, Put. I love you, Day. I love you, Put. No. Unya, saan naman? Pasensya na kayo, sir. Pero, di na ko kaya, sir eh. Di na ko kaya nga ang ipakaon ako sa kong pamilya gikan sa dili mayo nga pagi. Ako na sa nagihuna na pag-ayo, sir. Pananglit, musugot ko. Unya kung madakpan ko. Sao na lang akong pamilya. Wa sila ilaing gisaligan. Kundi ako na. Mahal kin ako sila, sir. Og di na ko kaya nga mawa ko sa ilang kiliran. Fredo. Di ba makamao mo drive sa kinan? Oh. Aw, sakto kayo. Ang ako igsoon, nagdungag og palit og van units para sa mga turista nga mo ni dinhi. Nangita sila og duga nga drivers. Dili ko na nakadako pero mayo ni kay kada adlaw na kikita. Mas mas dako sa nang imong kitaan kontra sa pagpamasahero og tricycle. Nya man willing ka ba? Ha? Oo. Sir. Willing kayo. Manay ganahan ako nimo kay tarong ka gyud nga trabaho pido. Nala sige, tawagan ako kung igsoon karon dayon aron magsabot mo. Salamat kayo, sir. There's a calm surrender to the rush of day when the heat of a rolling wind can't be turned away. Hapit na ba yung unta kumada atong panahon na nga mamaligya na lang unta o ginadili. Pero, gihuna-huna yun ako maayo ang akong pamilya kung unsay mahimong epekto ani ngadto nila kung pananglit ako tong gibuhat. Pero kay wa man magtan-aw lang ang Ginoo. Sa kaluoy niya, iya kong gihatagan og lain nga oportunidad nga makakwarta. Dili nga na kadako ang kita, pero bintaha na lang. Kay di na may maglisod og pangitag kwarta para sa mong pang-adlaw-adlaw. Mahal kay nako ang akong pamilya. Ug andam na kong buhaton ang tanan para nila. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao ka mga higala ang suwatampo ni Fredo nga nagtago sa address sa Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga naguluhan,
Can't you feel the love tonight? And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough. Ang mong kaagi, gibatang dito sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Racadaas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inintulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.